Gibuhat mo na ang tanan, mabago lang kalibutan. Gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal. Giantos mo kining tanan, gibuhat mo na ang tanan, mabagulang kalibutan. Gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal. Giantos mo kining tanan, Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawo. Ikaw ang yukuan, ikaw lamang Hesus talang panahon. Ipasaylo mo ang katawhan, gitagpo mo panginahanglan, giubanan, giproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan. Ang pagbalik isaan mo, mga lawaki andam mo, ang katawhan nag-insayo sa pagdaig sa ngalan mo. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawo. Ikaw ang yukuan, ikaw lamang Hesus dalang panahon. Ikaw lamang Hesus dalang panahon. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi, pagbantay sa tanang panahon. Kay ang pagsulay ikaw gustong ukana, apan ayaw kabalaka. Ang pulong sa Dios hinuon ang kuna, himuha siyang bahandi. Kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Buta. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios maigsoon nga paday naguban kanato og nagpanalangin, padayon siyang nagiya og nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa matag usa. Sa atong pagsugod maigsoon sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko, akong gihangyo matag usa sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios uban sa hunahunag kasing-kasing. Din ato siyang mapasalamatan ug ato siyang pasidunggan sa kadaugan ug kalampusan nga atong nabatunan sa tibok adlaw diin kita iyang giubanan. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga maoy nagpakatao sa among kinabuhi.
Dios nga mao'y nagsuplay sa tanan nga among gikinahanglan, sa kalag espiritual, bisan sa among pisikal nga bahin o sa mga pinansyal nga mga gikinahanglan. Padayon mo kaming gisuplayan, O Dios. Padayon mo kaming gibantayan o gigiyahan aron kami angayan og takos sa pag-alagad kanimo. Sa ingon nga sa among pagpuyo sa kalibutan walay laing napataas o napasidunggan sa among kinabuhi kundi ikaw nga dunay plano sa among pagpuyo sa kalibutan. Amahan Dios nga magkagagahom, panalangin ni usab ang amo ang panag-uban ni imong programa. Din ikaw ang Dios among mabati ug among masabtan ang imong mga mensahe. Ug dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin sa amo karong pag-inambitay sa mga mensahe mga pulong pagtulunan nga gikan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios ug welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kasulatan, walay usa nga matarong kay ang tanan nagkasala. Dili sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan. Kawang lang ang tanan. Tukuhi lang sa ligi ang gamhanan, nanagog na sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang ganyan imayaw, upang sa pagsaya. Mayong gabi, mayong pakiguban sa tanan nga mga nakasunod na sa atong programa niining mga taknaa. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa matagusa. Kumusta kamo? Og ako nagatuo nga naa mo kanunay sa panalangin sa Dios. Mayong pakiguban ni Ginang, mayong gabi ninyo diha. Matud pa sa atong igsuon, mayong gabi Pastor. Og atong igsuon nga si Jihan. Salamat Pastor, naka-live na pod ka, always watching sa imuhang pulong sa Ginoo. Gikan sa Riyadh, no? Mayo nga pakiguban ni Ruth Suson. Good evening Pastor Gideon and to all listeners watching from Apollo Beach, Florida. Mayong gabi may pakiguban sa atong magigsunan nga nanukad as Florida. Mayong nga pakiguban ni Flor de Lisa Intaum. Maayong gabi Pastor watching from Baguio District, Davao City. Kamusta mo mga kaigsunan? Si Girly Salvia Bigalan nakiguban usab. Matut pa good evening Pastor watching from Saudi Arabia. Kamusta mo diha sis? Si Flor de Lisa Intaum, maayong gabi Pastor watching. Okay, ako na nang nabasa. Si Ruth Suson nanukad no sa Florida. Si Marlinda Samyaw, maayong gabi Pastor, kaapas pa ko sa imuhang mga pag-ampo. Salamat kaayo nga naa na pod ang magmensahe sa pulong sa atong buhi nga Dios. God bless Pastor og sa imong pamilya. Atong igsuon nga nakabisita gyud diri sa atong recording studio nga kaming FM station 101.1 ha. Dili na to kalimtan mga kaigsunan ang ato ang dial sa radio set diri sa ato ang FM radio nga pagatukuron karong tuiga. Magdala sa dial 101.1. Naana ang transmitter ang antenna, ang ato lang mga igsuon ang tower na lang gyoy gamonon. Una nga akong gipasalamatan ng Dios. Matod pa sa tiga-symbol mga kaigsunan sa FM radio, mas kusog kuno ang mas kusog kuno og signal ang 100 kapin kung ari na ta sa 100 kapin nga dial sa radio set.
Mayo nga pakiguban ni MCG Tars. Bro, mayong gabi, mayong pakiguban. Kumusta man ka diha sa Cebu City? Uban sa Kumusta ang trabaho labi na sa pagpangalagad nimos Ginoo? pagkamo. Atong igsuon nga nakabisita gyud diri mga igsuon sa recording studio nga kaming FM station. Mayong pakiguban. Bisita unya diri balik diri bro ha. Mayong nga pakiguban ni Daryl Herolaga. Request kog kanta Makalangit Pastor Gideon Kaligtasan. Salamat sa pagplay Pastor. Sabi nga siya mo Okay, kaligtasan no. Salamat kaayo sa inyohang pagtumbaya o pagsunod sa ato ang programa. Dili tanang mga kanta mga igsuon nga gipang request diri ato ang mapadungog. Tungod kay nga atong oras gamay na lang. Ako rang paspasan mga kaigsuonan ang pagbasa. Si MC Grace Gionson. Mayong gabi Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Salamat gyud no. Salamat sa atong buhi nga Dios nga maoy nanulti sa matagosa. Mayong gabi sa matod pa, maayong gabi Pastor. Salamat sa pulong nga maoy magpahinumdum ka nato kung unsa ka maayo ang Ginoo. Thanks God sa imuhang gugma nga walay paglubad. Ang gugma sa Dios matod pa ni David diha sa libro sa Salmo, ang Dios mga igsoon nga nahigugma kanato ang iyang gugma way katapusan. Gawas kaway katapuson way kausaban. Mayo nga pakiguban ni Harris Larsio og si Vribanler no or Colio. Maayong gabi may pagiguban ni Rimalakaya og ni Mila Malot Sodaria. Og mayong pagiguban ni Nars Buyan. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang viewers, listeners, kumusta? Matod pa pwede request awit Makalangit hatag. Salamat Pastor. Okay. Akong ipasod mga kaigsuonan ang awit nga gi-request diri Kaligtasan. Saan ka nabubuhay? Mahal na ka Asa man kuno ka na buhi, sa Diyos mahal kong ko, amigo o amiga no. Mayo nga pakiguban ni Rowel Lacson. Salamat Pastor Gideon, patuloy na pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kaganina mga kaigsuonan, nilingkod na gyud ko, muuna gyud unta ko sa ako ang live streaming mga igsuon. Ni kalitra mag-burn out. Nya hapon na nimbalik mga igsuon. Unya ang nahitabo, awa na gyud ko ka live. Karon mga igsoon naka-live ko. Og ugma sa buntag di ko ka-live tungod kay karong kadlawon manglakaw mi nami biyahe. Mayo nga pakiguban matod pa MCG Tars request kog awit Makalangit Pastor Jesus Hari. Si Felix Dapar Lumod mayong gabi og ni Rachel Rivera, Raquel Rivera. Watching from Toril, Davao City, Pastor, dalaygon ng Dios. Amen. Si Bumi Trasuna mayong gabi Pastor watching from Bacolod. May request song Pastor, saan na kaya ako? hanapin mo ang daan. Maayong pakiguban ni Roel Puentes. Maayong gabi Pastor, and God bless you sa imuhang tibuok pamilya og sa pulong sa Dios nga buhi kanunay. Si Linlin Narciso, good evening Pastor Gideon. Salamat na usab sa mga mensahe sa Ginoo nga ipalapnag from Pastor Isel Narciso. No? Pastor Isil, salamat kaayo sa imong pagtumbaya atong igsuon nga kanunay na ang kadasig. Labos sa tanan dihog gikan sa Ginoo sa pagsangya ug pag-atiman sa mga katawhan sa Ginoo. Mayong gabi ninyo ug may pakiguban. Si Lorimen Ip Kanopin. Good evening Pastor, musta? Okay ra gyud ko ug akong pamilya. Salamat sa Ginoo nga padayon ming gigiyahan. God bless night, makabiyahin na pod makabayan na pod kami sa pulong sa Dios. Si Junji AG Blanco, maayong gabi Pastor. Gwapuha Pastor, pa-shout out ko sa akong mama Jerma Papa Jory diha sa Gihulngan. Ano, salamat kaayo.
Si Nibram Aloria, maayo nga gabi ipas, pastor. God bless sa tanan, naglantaw mi diri sa Dawin. Sa Dawin no, na sa Santa Catalina ba? No, wa ko masayo. Si Marlinda Samiao, pastor, kantahan na pod ang kanta nga Dili Kabayran. Si Pueblo Rosalin, maayong gabi pastor, kita mi karon sa imong live, pastor from proper Plagatasanon. Wow, kumusta mo diha sa Plagatasanon? Ilabi na ni Pueblo Rosalin, maayong gabi, maayong pagikuban. Pasig dadon ko sa Ginoo diha pag-usab. Magkita-kita na usab ta diha sa Plagatasanon, gihol nga. Si Roylin Baay Mosquida, maayong gabi pastor, request ikaw kusog. Ikaw akong kusog. Si Larry Abatayo Mabalato, maayong nga pagiguban pastor, from PCJEMI Church, Trans Central Highway, Tungkay, Toledo City, Cebu. Wow, no? Nakiguban usab diri sa ato ang programa ang ato makigsuonan nga nanuka diha sa Toledo. Dunay nag-request hatag. Ato taga-anong pagtagad. Ako, kung makita ninyo nga abrihan ko ang tambuanan sa langit, o ibuko ko kaninyo sa maragayaon liit ang mga panalangin. Malakias 3:10. Kinahanglan gyud matinud-anon mga kaigsuonan matud pa ni David diha sa Salmos 18:25. Siya nagaambo ngadto sa Ginoo, mingon siya, o Ginoo matinud-anon kani adtong matinud-anon kanimo. Mayo kani adtong putli. Mauna nga ang krusada ni Jesus sa Mateo 8:48, paghingpit gayod ta, no? Maghingpit gayod ta. Si Elsa Pepito, good evening pastor. Please pray ko sa maayo nako sa akong sakit. Wala ko'y gana mukaon. Salamat. Ato nang dadon sa mga pag-ampo og atuohi nga ang Dios mag-aayo kanimo. Request pastor, bala ang dugo. Okay. Si Roel Lacson, good evening pastor. Gideon, shout out po sa mga kapatid ko po sa Maynila, Ronel Lacson o Rina Lacson. Gikan ni Roel Lacson. Salamat kayo sa inyong pagtubaya og ako nagapasalamat sa Dios nga nagapanalangin kanunay sa mga kaigsuonan nato nga padayon nga naikadasig bitaw sa pag-share sa atong FB Live. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga naa karon sa gawasan naso. Si Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang nagsubaybay sa imong live. Salamat sa Ginoo, daghan kalag nga nadala padulong sa Ginoo. Ka-bless sa imo ang kanunay og sa tibok mong pamilya. Mga igsuon, dunay nangutana nako, unsa gyud ang tinuod? Wala bay labot ang wala bay labot ang bautismo sa kaluwasan? Alang sa ato ang mga kaigsuonan karon nga nagapaminaw, wala bay labot ang bautismo sa kaluwasan tungod sa tulo ka mga tawo nga nakaagtog langit nga wala daw kunoy bautismo. Doon na ba'y giklaro sa Biblia mga kaigsuonan nga doon ay nakaatog langit nga wala ay bautismo? Ato ko nung nagtanawon. O niya, pwede ragid mo mangutana. Bisan nun sa mga pangutana ha, nga naghisgot mahitungod sa pulong sa Biblia. Okay, matud pa ni Gina Kamahalan, si Angelita Costa Baguio. Mayong gabi, Pastor, from Davao de Oro. Salamat sa prayer sa akong anak sa bugtong laki nga badlungon. Salamat sa mga pag-ampo. Kumusta imuhang anak, sister? Ako nagtuo nga giyahan kas Ginoo sa pagdala ngadto sa Ginoo. Si Lindena Gabotero, maayong gabi Pastor. Salamat kaayo kay makadungog na pod mi sa pulong sa Ginoo nga imuhang gidumala. Thanks God. Pwede request og awit langit, ulan sa panalangin. Kidunay nag-request diri no, ulan sa panalangin nga gipaabot diri sa ato nga programa. Ako sang andamon ha ang mga nag-request dere. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa. Sa'yo ang katuan. Tunay
paggalatan, di mababayaran ng kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Mayong pakiguban ni Estrelita Casas Cator og ligaya kadayona katubig. Mayong pakiguban ni Sweetie Munago. Mayong gabi ma'am. Og ni GC Cavaliero. Mayong gabi pastor. Si Ingy Cavaliero ni watching from Likumo, Zamboanga City. Salamat sa live makadungog na pod mig pulong sa ato ang Ginoo. Request kog awit makalangit dili matukib. Katulad mo, O Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Akong ipasulod mga kaigsuonan sa ato nga programa ang awit nga gi-request diri na saan nakaya ako. Kay saya-saya. Si Drox Morcader, ayong gabi from Minao diri sa Mandawi. Kumusta naman ang Mandawi City? Kumusta na mo diha? Okay ra diri sige ulan-ulan diri sa bukid sa Malaboyok. Si Samuel Hello Senior, maayong gabi. Si Prima Tulabing, maayong gabi pastor. Salamat sa Ginoo naka-live ka. Dalaygon ang Dios watching Tanhay City. Okay na adekas Tanhay. Amping mo diha. Maayong nga pagikuban ni Dili Rico Guinea. Maayong gabi pastor. God bless magkadungog na pod mi sa mga nindot nga mga pulong watching from Butuan City. Onya request song awit sa gugma. Napapabayaan ko. Si Percy Perdilio, maayong gabi pastor from Davao de Oro, request ning dapit. Leonardo Lumagbas, maayong gabi awit sa gugma. Si Bernadette Alsula, maayong gabi pastor and family. O niya salamat sa Ginoo makapaminaw na pod mi sa ihang mga polong. Maayong nga pagpaminaw ni Sister Maricel Henriksen, please ko please sa kasulatan pastor kay napa time. Ako nagyun ng gagdahon Sister Maricel. Kumusta ka diha? Ang Dios magauban magaamping kanimo. Og sa imong bana, inyong anak og sa imong igsoon og sa tanan nato mga kaigsuonan diha sa Sweden. Maayong gahapon o good evening dire sa Pilipinas. Maayong nga pakiguban ni Lynn Bostelio, maayong gabi og ni Nelson Bless Contanao. Maayong gabi gikan sa Mailag, Valencia City. Valencia no. Si Richard Charles Candenio, iampo ahong mga pamilya. Okay. Ato na iampo unya tuuhisad uban sa imong mga pagampo. Si Vicente Torregosa, good evening Pastor Gideon, request ko kanta nga Kaibigan by Dinten. Taga Overland, Buena Vista, Bohol. No? Si Naomi Piano Caranil, maayong gabi Pastor. Watching from Bulacan. Pastor mo uli mi sa Negros Occidental. Karong February 23, paampo ko Pastor. Ang Dios magauban magatipig kaninyo ayaw gayud kabalag. Ug ang Dios magatagbo sa unsay may mga gikinahanglan sa inyong mga laka. I declare blessing in Jesus name. Si Carlo J, maayong gabi Davao, gikas Davao na. Si Ranisa Suwa, hi, shout out ko sa akong mga wanay sumpay. Si Inay Mi, pa-shout out from Saudi Arabia. Si Noli Frank San Nico, BE Pastor, shout out sa ako ang wife.
nga si Jocelyn ganahan nakaayos siya maminaw sa imong programa. Duta no? Makadasig man sad pod. Salamat kayo. Si Genevieve request og ginikanan. Ako nang katahon kanang ginikanan dayong Hisusare kasulatan. Si Angelita Kista Baguio, maayong gabi pastor. Salamat sa pag-ampo. Og si Marlinda Samyaw. Okay. Matod pa ngutana lang ko nimo apil na sa kaluwasan ang tithes and offering. Oh, ang tithes ko no offering apil ba daw sa kaluwasan? Ato nang isgutan, apilo na to na tanan. Para mga kaigsuonan sa atong programa, dili gayod hawang. Unsa pa'y mga pangutana mga kaigsuonan may tungod sa kaluwasan, ibulhot og idiretso diri sa atong programa. Ayaw pagduha-duha kay samtang naapatay oras at imano nato na o tagaan nato nagpanahon kay perti nagrong daghanang nagdiscuss may tungod sa kaluwasan, ang uban nagbangi lang. Si Sweetie Monago, pastor, shout out sa akong bana nga gwapo. Wow, nindot yun, anak yun ng mga asawa, anak yun nga gwapo yun ng mga kanang bana mga kaigsunan, gwapo yun na. Bitaw, ako ang tiwasog basa ha, ako asang ipasod ang awit makalangit nga dili kabayran. Matod pa ni Sweetie Monago, isa gwapo kaayo nga si Arnold. Way apelido. Og sa akong mama og papa sa Cebu City, og sa akong mga igsuon. Og shout out usab sa akong igsuon nga naa sa unsa man ni Ingoy, Alegria, Cebu. Si Tili kauban sa ihang bana nga si Nisi. Dalaygon ang Dios pastor. Amen no, dalaygon ang Ginoo. Si Shawnee Cartney, bro, maayong gabi maayong pagiguban. Kumusta man ka, asa man ka karon? Maayong gabi pastor, kumusta? May tatagaan mighigayon nga makabisita diri sa inyo ha. Wow no, nindutang makabisita mo diri. Ningaw na gyud ninyo bro. Si Indang Gonzaga, maayong gabi pastor. Ni Ranisa Suwahay, shout out ko sa amo mga kauban diri nga mga nagtan-aw karon sa imong programa pastor. Akin sa may mga ngan. O niya, smile lang. Kay ang smile mga kaigsuonan kung imong tanahon makaayo sa istura nga nagmugot. Tinuod biya na kanang magtan-aw kag tao nga magbugot mura kag mada. O niya mura kag mangitag daplin. Pero kung makasugat kag tao nga mag-smile, mura po kag mag-smile. Gawas ko nga ang imong hitsura di gyud ismailon, na may hitsura gyud nga dili ismailingon. Bita na. Si G.E. Praxio. Good evening pastor. Asa dapit inyong simbahan karon na apa mo karon sa Tarcom? Naay simbahan sa Tarcom ang ginawala ni Pastor Erwin Sarvida. Karon naa sa Tarcom. Si Agnes Triumphanting, maayong gabi, maayong pagpaminaw ni okay, salamat kayo ni Jerly Salvia Pigala no sa imuhang makugihon sa pag-share sa atong programa. Si Ronnie Kaysil, maayong gabi og ni Bilin Largo, Rinaldo Sila, matod pa ni si Brother Rinaldo Sila, maayong gabi pastor, greet lang ko sa akong mama Papa diha sa Lakupayan, Tigbao, Sambuanga del Sur. Og sa mga Sila family, pastor dalaygon ang buhing Dios. Pastor daghang salamat. Way sa payan. Mayo nga pagiguban ni Marlinda Samyaw. Okay, salamat kaayo. Ni Sister Teresa TC, pastor maayong gabi. Karon lang ko nakapaliguban o nakapagiguban kay busy man gyud me sa bulaton sa Ginoo kay duna may gihalad nga bata sa Ginoo og makalakaw pa mi sa Negros kay dunay lautismuhan. Amo ni usa atong mga hisgutan karon sa ko na nga gikaingon ako sa to nga ipos usa nga kapitulo 19 sa buhata kay tungod kay dunay mga nangutana nako nga nag-ingon nga apil ba ang bautismo sa kaluwasan.
ato nang hisgutan ron. Si Jim Rapols, maayong gabi pastor. Salamat sa Ginoo makadungog na podcast pulong sa Ginoo. Tayong matod pa watching in Makilala North Cotabato. Ang Cotabato sa una mga kaigsonan sa bata pa ko, ako ra gyud madunggan sa kanta. Sa kantang Asin Cotabato. Karon mga kaigsonan, ang taga Cotabato na gyoy ato na gyung nadunggan. Si Lia Jean Tahan Langit, maayong gabi maayong nga pakiguban. Request si Girly Salvia Pigalan, request kung kanta Makalangit ngano. Ako sang kantahon mga kaigsuonan ang kuan ha. Ako sang kantahon ang Jesus Hari og kasulatan kung dapat to'y usa ginikanan. Ihalad ko na kini sa Ginoo, ug bisan pang mga butang nga naangkon ko, unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo, dili ka bayran sa salapin ni kinabuhi ko, halos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo, dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo, ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Ang kinabuhi ihalad ko kanimo. Ako asa nga angayo gamay kay murag giyabag di ay po gamay. Ako orang angayo no. Akong katahon na nga awit nga gi-request ginikanan. Ikaw ginikanan, bata mo tudluin, bata mo giyahi tudluin, pamatasan ikaw ginikanan, bata mo tudluin, bata mo giyahi tudluin,
pamatasan. Kabataan karon angay gyong monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron, ayaw gayod pasagdahi, ang cellphone mo tagoy, kaugmaon nila, naas pagdumala, ikaw gini ka na. Bata mo tudloi, bata mo giyahi, tudloi pamatasan. Kabatanunan karon angay iyong giyahan, sa Bible tudluan, aron na ay pamatasan, ayaw gayod pasagdahi, sa email pa undangan, aron makatarong pag-eskwela, ikaw gini ka na. Bata mo tudloi, bata mo giyahi, tudloi pamatasan. Ikaw ginikanan, angay magmainam puon, pulong sa Dios tipigan, kay iwagas Pinoy anan. Ikaw magmainam puon, kay ikaw ilang panag-inan. Kung buhaton mo kini, ikaw mapulahan, ikaw gini ka na. Bata mo tudloi, bata mo giyahi, tudloi pamatasan. Ang obligasyon sa mga ginikanan mao ang pagtudlo ug paggiyas sa mga kabataan. Dili lang mga igsuon ang makatunan sa ginikanan, ang pagkasaba lang huway hinungdan. Dapat mga igsuon, kung mo istorya ka sa imong mga anak, imong istoryaan nga no, imong gikasabaan. Doon naman ko'y mga higayon, mga kaigsuonan, tungod sa kabisi, ang mga ginikanan wala na'y panahon sa paggiya o pagtudlo nga maoy pinakaimportante nga madunggan sa atong mga kaanakan. Usa sa mga pinakaimportante mga kaigsuonan nga mabuhat sa amahan o sa inahan, kana biyang naay panahon nga matudluan ang kabataan. Matudluan sa pulong sa Dios. Matud pa sa Deuteronomio Kapitulo 6, diha sa versikulo 6 mga kaigsuonan hangtod sa unahan, kung imo nang basahon diha sa balang kasulatan, nag-ingon gyud ang Dios. Ayaw kalimti ang basahon gyud ang Biblia kinahanglan, ang mga balaod kinahanglan ato gyung higugmaon. Unya ingon siya, itudlo kini kanunay sa inyo mga kabataan. Pangutana ta, daghan kay mga tawo nga nagtuo Ginoo pero wa gyud kalibutan. Unsa di ay sugo sa amahan. Unsa di ay sugo sa amahan, alang sa mga ginikanan, amahan o ginahan, tudlui ang inyong mga kabataan sa mga pulong gikan sa kahitasan. Mao day nay usas pinakaimportante mga kaigsuonan, og ingon si Solomon nga kung atong tudluan ang atong mga kabataan, kana ila kanunay hinumduman. Awit makalangit mga kaigsuonan, kasulatan, ako ang tagaan og pagtagad, nga gi-request diri mga kaigsuonan gikan sa Sweden. Kasulatan. Daghang mga katawhan dinhi sa kalibutan, walay kasayuran, Biblia ang hisgutan. Daghang pangutana bahin sa Biblia, kay kini tunutunan, matud nila kini makabuang. Ako kining gitunan,
tibuok kasulatan. Akong nabantayan ang akong kausaban, sayop di ay sila sa ilang gituohan. Kay akong nasaksihan ang nagbasa kasulatan, nakabato kabatuhan. Bosa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunanaron, mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kay si Jesus maoy sentro sa maong pagtulunan. Kun imo kining tuuha, maangkon mong kaluwasan, walay laing pangalan, makahatag kanimo og kaluwasan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunanaron, mahibalo kita sa kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunanaron, mahibalo kita sa kaluwasan. Matud pa sa atong Ginoo mga igsoon, ngadto kang Josue, diha sa libro sa Josue kapitulo 1 bersikulo 8-9, nga nagdasig yun ang Dios nga kinahanglan ang tao nga sama kanimo, sama kanato, sama kanatong tanan nga buhi hangtod mga igsoon sa pag-abot ni Jesus. Nag-ingon gyud ang Dios mga igsoon, Josue, ayaw gyud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw o gabi, og pagkinabuhi sumala sa tanang naisulat niini. Kanang pulong sumala sa tanang naisulat, ang uban dili mo buhat. Kay kasagaran mga kaigsuonan, ang buhaton ra pod sa tao kana ra po nga makapabor ra pod sa iyang karatula. Apan ang gusto sa Dios kinahanglan unsay gisulat sa balaang kasulatan ato nang buhaton. Unya niingon diha, ato gyung ikinabuhi sa panahon nga atong ikinabuhi, ang saad sa Dios muuswag ta. Wow, no, muuswag yun ta. Awit makalangit mga kaigsuonan, ako tagaan og pagtagad, Jesus Hari, diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Jesus Hari. Tanang panahon imo akong giubanan, tanang hitabo imo akong gitabangan, dili malimtan mga kalisdanan, dili usang maihap imong tabang. Pagkahimog suko imo akong giubanan, sa tiyan pa lang ako imo na kong giatiman hangtod karon, ikaw gihapon ng tanan. Nadakinas ko, gilingon mo ako, wala ako'y mahimo kung wala ka pa Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayot ako, dili matungan ang imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalimutan, tanan maluwas, tanan maayo, tanan mabago sa ngalan mo, Jesus. Tanang katawhan, dalampanan ka, sulbad ang tanan, ideklarara imong ngalan, Jesus Hari. Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, magari ka. Mga alagad
kami kanimo. Dili sa mga butang, dili usab sa mga ngalan, ang simbahan tigumanan, dili maoy kaluwasan. Kay si Jesus lang ang dalan, kinabuhi kaluwasan hangtod karon. Ikaw gihapon ang tanan, nadakin asko, giligon mo ako. Wala ako'y mahimo kung wala ka pa, Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayod ako. Dili matupkan ang imong ngalan, hari kas tanan, tibuok kalibutan. Tanang katawa, dalampanan ka, sulbadang tanan, ideklarara imong ngalan. Jesus hari, Jesus hari, Jesus hari, Jesus hari, maghari ka. Maghari ka, mao'y pinaka-importante mga kigsunan nga ang Dios mao'y maghari sa matag usa. Tungod kay kung siya ang maghari sa matag usa mga kigsunan, kanunay tagbuon tas mga gikinahanglan. Sa mundong ginagalawa, ang buhay ko ngayon may katiyakan. Mayo nga pagiguban ni Marlene Binting Garcia ni Jesus Amaros. Good evening, Pastor Paul. Di magka-prayer request. Pastor, nga mawala na akong ipamati sa lawas, mawala akong kaluya sa pagpangalagad. Hinumdumi ang mga saad sa Dios ug ayaw paminawa ang mga pulong nga gikas kalibutan, mga pulong nga makapaluya, ug ayaw gayod higugma ang mga butang sa kalibutan. Kay kung magsugod manggudtag higugma sa mga butang sa kalibutan, ang atong gugma nga para unta sa amahan ato nang mahatag sa mga butang nga ato rang biyahan. Ang giingon ni Jesus diha sa Mateo kapitulo 13 man siguro na 22, ang kasing-kasing nga dili makapamunga mautong kasing-kasing nga kana bitang nabalaka sa kinabuhi, nabalaka mahitungod sa kinabuhi sa kalibutan og napuno sa gugma sa mga butang sa kalibutan. Si Joel Ambrad na makapaminaw ko sa imong programa sa radio ba kaha to, di ko sure, basta Pastor Gideon to feel na ko ikaw jud to. God bless sa tanang naminaw og unta daghan pang makabaton sa libreng kaluwasan nga gitanyag sa buhing Dios. Gikan ni Joel Ambrad. Sa una 2015 nagsugod ko sa 97.9 Love Radio Cebu, naundang og 2019. Unya karon ang atong programa ang pulong mo kinabuhi ko gihook up ni sa tanang ubang mga FM station, even sa mga Sarni FM diha sa Gihulngan, sa La Libertad, Himalalod og sa Tanhay City. Og ang ato nga programa ng pulong mo kinabuhi ko uban sa ato mga kaigsonan nga matinud-anon diha sa bulaton sa Ginoo, mutukod na usab tag FM radio diris ato ang recording studio. Dalaygon ang Dios mga kaigsonan ni Elsie Aradaza. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban. Kay saya-saya, kay ganda-ganda. Atong hisgutan mga kaigsonan kining bahitungod sa bautismo nga gisangyaw pod sa uban nga matud pa mga igsoon nga wa gyud labot ang bautismo sa kaluwasan. Kay una, ang gikinahanglan ra aron ang tao makasulod sa gingarian sa Dios, mga igsoon, pagtuo.
Diha nga mutuo ka, kinahanglan maghinulsol gyud. Maunay usa sa mga gipakita sa mga tao nga gidala ni Jesus didto sa iyang trono. O matud pa sa ubang mga magwawali nga dunay tulo ka rason nganong wala nay labot ang bautismo sa kaluwasan. Dili makaluwas ang bautismo sa kalag sa tao. Maunay gipakita o gipadungog sa uban ang gikinahanglan pagtuo. Pero ang gipakita pod sa Biblia, dili sad makaluwas ang pagtuo kung wala magsunod sa pulong sa Ginoo. Akong laruhon, dili sad magpulos ang pagtuo kung wala magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Ang uban mo ingon mga kaigsuonan, ako ra ning hisgutan gyud. Ang uban mo ingon nga wala lagi labot ang bautismo sa kaluwasan. Kay ang gikinahanglan ra gyud aron ang tawo maluwas pagtuo ra. Maura bagyo na gipakita nga diskusyon di as Biblia, wala na bagyo lain. Dunay tulo ka mga rason nga gipakita, gipadungog, gidiscuss ang ubang mga magwawali nga miingon nga katukunong tao nga kauban ni Jesus nga nagbitay dito sa cross, wa gyud kuno to mabautismohi. Sure ba ta nga wa gyud to mabautismohi? Now hinumdumi ang bautismo wala na mahimugso tungod sa balaod. Mao ni hinumdumi alang sa mga magwawali nga hugot kaayo nga mi-discuss, mibarog sila nga wa gyud labot ang bautismo, wa gyud labot sa kaluwasan. Kay ang tao mga igsoon maluwas diha ra gyud sa pagtuo. Kay katukunong usa ka tawo mga kaigsuonan nga nagbitay dito sa cross nga kauban ni Jesus, wa gyud kuno toy bautismo pero diha-diha mingtuo siya og naghinulsol siya, gidala siya gingharian ni Kristo. Pangutan na, tinuod ba nga wa gyud toy bautismo? Gisuwat o gipadayag ba gyud ba diha sa Biblia nga wa gyud to say bautismo? Katupong usa ka babaeng makasasala, ipasaylo pod siya sa Ginoo, naluwas pod siya. Ikatulo, si Mateo, usa ka tax collector. Naghan sila nga pagawas nga mga basihanan mahitungod nga ang bautismo walay labot sa kaluwasan. Na atong hisgutan katong mga tawhana, bisag katurang nagbitay dito sa cross, kauban ni Jesus, sure ba ta nga wala gito'y bautismo? Kabalo ba mo mga kaigsunan nga ang bautismo dili na under sa balaod? Nahimugso ang bautismo sa panahon ni Jesus. Unya, katong mga tao mga kaigsuonan sama atong usa ka tawo nga nagbitay dito sa cross, wala gyud mag-ingon ang Biblia mga igsuon nga wa gyud toy bautismo. Kung nabautismohan to, kaysa wa pa magsugod si Jesus sa iyang buluhaton, dunay mga tao nga nagbautismo. Dunay nay mga tao nga nagbautismo ug daghan ng mga tao na bautismohan. Pati mga parasiyog, mga sedisiyo nga giingna ni Juan, mga bitin. Pati mga bitin nagpabautismo sa wa pa magsugod si Jesus. Now atong inumduman, si Juan dili lang usa ka higayon na bautismo. Kung imuhang tan-awon gyud ang buluhaton ni Juan,
siya ang sugo nga gipauna sa Ginoo, gipauna sa Dios aron pag-andam sa dalan, pag-andam sa pag-abot sa usa ka hari nga mao si Jesus, nga matawo nga nagdala sa dagway sa karnero. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, si Juan daghan kay siyang nabautismuhan. Kay panahon ni Pablo sa dihang nagsangyaw sa maayong balita, dunay mga taong nabautismuhan pero ang bautismo lang ni Juan ang ilang nasinatian. Diha mga igsuon nga gipakita nga daghan kaayong nabautismuhan si Juan. Kung pananglitan katong usa ka makasala nga nagbitay dito sa cross, naapil to sa bautismo nga gihimo ni Juan. Na atong hinumduman, ang bautismo wala na mahimugso diha sa Biblia tungod sa balaod. Nahimugso ang bautismo mga kaigsuonan aron matuman sa tao ang tanang sugo sa Dios. Mao man ay giingon ni Jesus sa dihang mibalibad si Juan sa gusto ni Jesus nga mabautismohan siya. Ingon si Juan, dili ko takos og dili ko ako ang angayan nimong bautismohan. Nganong ako naman hinuon ang mobautismo kanimo? Unsay tubag ni Jesus? Sagdi lang Juan, kay pinaagi niini makatuman ta sa tanang sugo sa Amahan. Mga igsuon, kung maghisgot manggutag kaluwasan, nagsugod yun na sa pagtuo. Pero wala magpasabot nga diha lang kakutob sa pagtuo. Di na ka mosunod sa unsa may mga pamaagi o mga mensahis Ginoo nga gibilin diha sa Biblia. Maghisgot kanitag kaluwasan tanan nga mga gisugo sa Dios ni Kristo, ni Hesukristo diha sa Biblia, dapat maunay atong paningkamutan. Ang bautismo dili na pinaagi sa balaod, kung dili sugo na ni Jesus. Kung nagtuo ta ni Jesus, dili na to i-reject ang bautismo. Kay dili tao ang nagsugo ana kundi si Kristo. Mao na mga kaigsuonan, usahay mabugatan ko, masubok ko sa mga mensahe sad sa uban nga di na lagi nila iapil ang bautismo sa kaluwasan, kay ang importante ra gyud kuno aron ang tao maluwas pagtuo. Kana kung nagtuo ka, naghinulsol ka, unya pagka pila ka minuto patay. Pero kung imong tan-awon katong usa ka makasala nga kauban ni Jesus, di gyud ta, wa gyud tay angay nga moingon nga wa gyud toy bautismo. Kay before nahitabo, layo pagod kaayo, nahitabo ang paglangsang. Imagine ha, si Jesus nagministry og 3 years. Isa sa gilangsang sa cross. Kanang tulo ka tuig, sigurado gyud ta nga si Juan sigig pamautismo. Before nga nagsugod si Jesus sa pagbautismo, sa iyang ministry, before siya nabautismuhan, perti nandaghanang nabautismuhan si Juan. Pati good ang mga parasiyog sa Sediseo. Giingnan pagyod ang mga Romanhon nga mga sundalo, giingnan ni Juan, mga bitin. Gatuo ba mo nga makalikay mo sa silot sa Dios? Kung imong tan-aw, nagpabautismo sila. Sa panahon nga si Pablo, mga kaigsuonan, nagsangyaw sa maayong balita, may tungod sa paghari sa Dios, may tungod sa ngalan ni Jesus, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, wala sad i-reject ni Juan ang bautismo. Ni Pablo, wala sad ni i-reject ni Pablo ang bautismo. Unya didto niya nasugatan. Sumala sa ato gong natun-an diris ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko, di ba ato mang nadunggan nga dunay mga tao nga wala sila mutuo sa balaang espiritu, kay wala gyud sila masayod
nga naa di ay balang espiritu kay ang ilahang na sinatian na agian ang bautismo lang ni Juan. So diha gipakita mga kaigsuonan nga sawa pagani si Jesus. Daghan na kayong nabautismuhan si Juan. Unya ningdagan pa nagtulo ka tuig, isa na hitabo tong gilangsang siya uban atong makasasala. Muna sa Biblia mga kaigsuonan kung imong tanawon ang ubang diskusyon nakapokus lang sa kanabitang doktrina sa karatula. Pag maugyon imong doktrina, barugan gyud na nila. Pero dalaygon ang Dios diri sa atong programa mga kaigsuonan, wala tay gidapigan nga karatula. Kay ang atong gisangyaw diri mga minsay sa Dios, mga minsay ni Kristo, mga minsay sa atong Ginoo. Moingon gani tagkaluwasan, tanang mga sugo ni Jesus dapat mao nay atong paningkamutan. Unya aron matuman nato ang tanang sugo ni Jesus, ang ato ang palig-unon ang pagtuo. Di man gud ta kabuhat kung wa gyud tay pagtuo. Di gyud ta kabuhat. Kung moingon tang naatay pagtuo ni Kristo unya wa ta mobuhat sa mga pagtulon-an o mga sugo ni Jesus, mga igsuon nang limbong ratas atong kaugalingon. Nang bless kaayo ta. Bless kayo ka nga sa pulong sa Ginoo nahimugso ta. Nahimugso ta. Ngano man nagpabautismo ta. Marcos 16:16. Unsay giingon sa Marcos 16:16, ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Wala kunoy labot ang bautismo diha. Saon man na pag-discuss kung walay labot ang bautismo? Sugo ni Jesus panglakaw kamo sa tibok kalibutan, bunyagi ang tanang himuang tanang katawhan nga ako mga tinun-an. Bautismo sila, bunyagi sila sa ngalan sa Man sa Anak sa Espiritu, sugo na eh. Nya walay labot ang bautismo sa kaluwasan. Pastor, unsay kalahian sa bautismo sa Oneness o Trinity? Ang Oneness o ang Trinity, nindot kayo ni pangutana ni Brother Alvin Torion. Ingon siya dinhi mga igsoon, ngayon sa kuno'y kalahian sa Oneness o sa Trinity. Ang Trinity, pwede siyang mogamit sa ngalan ni Hesukristo. Pwede siyang mogamit siya sa ngalan sa Aman o sa Anak o sa Espiritu Santo. Pero ang Oneness, sa ngalan ni Hesukristo or sa ngalan ni Jesus. Ang Oneness, sa ngalan ni Hesukristo, sa ngalan ni Jesus. Maura na kalahian. Pero, kung imong tan-aw na, pareho ra gyud na nga naaman na sa Biblia. Kung nabautismuhan ka sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, importante nagsunod ka sa pulong sa Ginoo. Kung nabautismuhan ka sa ngalan ni Jesus, importante nagsunod ka sa mga pagtulunan o mga sugo ni Kristo. Kung nabautismuhan ka sa ngalan ni Hesukristo, ang importante mga kaigsuonan, nagkinabuhi ka sa pulong o mga pagtulunan ni Hesukristo. Kay kanang tulo, pariho ra na atubangan sa Ginoo. Ang nakalahi mga kaigsuonan kana ra gyung panabot nindot kay pangutana ni Brother Alvin. Kabalo ba mo mga kaigsuonan ang kalahian sa Trinity o sa Oneness? Ang panabot ra gyud. Dili ang gipasabot. Ang gipasabot sa Biblia sakto. Ang gipasabot ang pagsabot na pod sa tao wa man magkadimao. Wa biya magkadimao.
Lain-lain yung panabot ang tao. Na ay mao nang nahimugso ka ng Trinity ug Oneness. O niya ang problema pagyod mga igsoon na mga tao nga dili mo tagad sa Trinity na apoy Trinity di pud mo tagad og Oneness. Pero alang nato sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Magtinagdanay ta. Magtinagdanay ta oy. Gawas lang kung Kristohanon kang naa kay bisyo. Ang giklaro sa Biblia, palayan gyud ka. Kristohanon gud ka. Gawas og dili ka Kristohanon. Mao na gipakita diha sa Biblia samtang si Jesus mga kaigsuonan nagsugod sa sangyaw sa mayong balita ang mga tao nga naa sa bisyo, ang tao nga naa sa kasalanan kanunay nihang gipaningkamutan nga makatukod sa relasyon. Pero ang mga tao nga swito nas Biblia, sige ra gyapog bisyo. Gawas anang mga taong wala pa maswitos Biblia. Pero kanang maswito na gas Biblia, sige ra kag bisyo. Ingon si Pablo, palay ina. Ayo paduol. Pero kanang mga tao nga wa pagyud kayo maswito sa Biblia, tukod kag relasyon para masangyawan ninyo sila. Maunay gibuhat ni Jesus mga kaigsuonan. Gikan ni Jane Taniola og sa tanang tipaminaw dirining tulumanon, maayong gabi isad. Ingon din si Brian Bagyo, simra man good mo puros born again, pero wala lang mo nagsinabtanay. Amin ba? Matod pa diri ni Brian, wala lang gyud kuno mo magsinabtanay. Pareho ra gyud kunong mga born again, wala gyud kuno magsinabtanay. Kabalo ba mo mga kaigsunan? Si Pablo ug si Bernabe wala ba gyud to sila magsinabtanay? Ang ilaharag yung bikil katurag yung ang gusto ni Bernabe dadon sa ilahang ikaduhang biyahe si Juan Marcos. Ang gusto sad ni Pablo mga kaigsuonan, dili niya dadon si Juan Marcos kay gibiyaan ra sila. Unya kung ilang dadog balik basig biyaan ra pud unya. Unya perti nilang lalis. Gamay ra kaayo. But ipasabot mga kaigsuonan sa panahon pa lang sa mga apostoles, dili dunag mga prinsipyo sa tao nga dili magkatukma. Di gyud magkatukma. Pero ang importante diha mga kaigsuonan na ang pag-inampuay. Na ang pag-inampuay. Kay kanang mga tao nga nagtuo sa Dios, mga kaigsuonan ang inanglan na sa imong pag-ampo. Ang problema, kung imo nang iampo kung patay na, dili na po na mao, ug di wala na sa nagitudlos Biblia. Kanang isa nimo iampo kung patay na, iampo sa Ginoo katong buhi pa. Dili kay mo ampo kang Ginoong Hesus, Dios ko amahan, ipanalangin itong kalag ni Kuan. Wala na nas Biblia, dili na mao. Matod pa ni Aki sa may naadiri. Ato nang pagtagad. Dili magkapuyon pastor, dili magkapuyon. True jud kaayo pastor amin ni Jonar de la Rosa. Si Mary Grace Mumo Limbaga, Joel and Brad Dalaygon ang Dios bro. Love Radio ni siya sa una. Niya karon live na siya naman siya sa Malabuyok ron. Unya nanapod tay FM Radio 95.3 nga nagtingog diha sa Tanhay City. Naalang sa Kabukiran. Diha sa Barangay Santo Niño, Sitio Balok, sakop sa Tanhay City. Ang ato ang 95.3 FM Radio. Unya karong tuiga magtukod na usab tag FM Radio nga magdala sa dial sa 101.1
FM Radio Malabyok, Cebu. Wow. No, salamat sa Ginoo. Matod pa ni Alvin Torion na matod pa tinuod gyud nay misunderstanding. Tinuod na siya. Kabalo ba mo mga kaigsonan nganong na ay mga misunderstanding? Aron magamit nimo ang bunga sa balang espiritu. Diha nimo matrin ang bunga sa balang espiritu, ang hiyas nga gihatag sa balang espiritu. Diha nimo magamit kay kung wala manggod na mga igsuon, dili nimo mapuslan ang unsa may mga kinaiya o bunga sa balang espiritu. Importante mga kaigsuon na naagyo ng bunga sa balang espiritu ug magamit yun nimo sa panahon nga dunay mga pagsulay o dunay mga misunderstanding. Si Tata Bundok Kuyos, maayong gabi, Pastor Gideon watching here in Binondo, Manila. Shout out ko sa BFA Pastora Adila Patbarsamera. Thank and God bless you always. Wow, ninduta no? Best friend forever. Yun, tuta. Si Dari Herulaga, kanang bautismo sa Trinity o sa Wanis, magkakontradik ba, Pastor Gideon? Actually, di yun na siya magkakontradik kung imong tanaw na sa Biblia. Pero tanaw na imong discussion sa mga tao, magkakontradik yun na sila. Kaya nga naman, moingon man ang tao nga, di lagi na mao. Pero ang Biblia moingong, maura na. Nahitabo man sad na ay mga taong gibautismohan sa ngalan ni Jesus, naaman po'y mga taong gibautismohan sa ngalan ni Hesus Kristo. Naapoy mga taong nabautismohan sa pamaaging bautismo ni Juan. Ang tinuod mga kaigsunan ang nagkakontradik ragyod, mga tao raman. Di man ang diskasyon. Kay naaman gyud ang diskasyon gyud ni Jesus. Buniagi sila sa ngalan sa Aman, sa Anak ug sa Espiritu. Moingon na po ang tao. Unya nahitabo na. Nahitabo ba kuno na sa Biblia? Kay ang natuman ragyod kuno ang bautismo ragyod sa ngalan ni Hesus. Unya kay naa man po'y nabautismohan sa ngalan ni Hesus Kristo. Mao na nga ang kanang pag kana bitang wala magkasinabtanay dili na sa Biblia, kundili sa tao ragyod ug sa kinaiya. Nganuman tungod na karatula. Tungod na karatula. Si GC Kabugnason na pastor unsa man ng Wanis. Kanang Wanis mao nang mutuo og amahan, mutuo og espiritu, pero mao ra gyud si Kristo. Kay mao man ay giingon ni Jesus nga ang nakakita kanako nakakita sa amahan. Ako ug ang amahan usara. Nya naapoy mga bersikulo nga lig-on jud kaayo nga mura ba og kape ba? 3 in 1. Ka basa mo og kanang kape nga 3 in 1 nga tulo ka ingredients gisud sa usa ka shay nga kape mo nang 3 in 1 mo nay Wanis. Unya ang nahitabo mga kaigsonan kung imong lantawon baliktad biya. Ang Trinity mo discuss mura pog Wanis. Ang Wanis mo discuss mura pog Trinity. Si Geraldine Dongguan, unang Tesalonica 4:13-18. Pwede basahon, Pastor? Pwede region akong basahon diri. Salamat kayo sa imuhang pagtumbaya sa atong programa. Unang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 13. Okay. Pagbalik sa Ginoo. 18. Mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran. Mahitangod ni adtong nangamatay aron dili kamo maguol sama sa mga tawo nga walay paglaom. Kita nagtuo nga si Jesus namatay og nabanhaw. Busa tungod kang Jesus banhawon og dadon sa Dios, uban kaniyang katong nangamatay nga nagtuo kang Jesus.
Wow. Versikulo 15, ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo kanamo kaninyo mao kini. Kita nga buhi ini balik sa Ginoo dili mag-una ni adtong nangamatay. Unya mabati ang singgit sa pagmando ang tingog sa arkanghel ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios ug mukonsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao yun ang mabanaw katong nangamatay nga nagtuo kang Hesukristo or nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi ni adtong adlaw bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Busa pag dinasigay kamo tungod ini ang paglauman. Nindot kay ning bersikulo ha. Perting nindutan ang pinakasentro diha pagtuo. Pangutana. Kinsa may ilho ni Jesus nga tao nga naipagtuo? Kadto bang tao nga nagtuo nga wala gyud magpabautismo? O katong tao nga nagtuo nga nagpabautismo? Di. Ato kono nang tan-awon. Kay ang mga tao nga wala mabautismo, wala mahiusa ni Kristo. Pero ang tao nga nabautismuhan, nga nagtuo ni Jesus, nahiusa kang Kristo. Ang pangutana, wala ba'y apil sa kaluwasan ang bautismo? Mao na mga kaigsuonan, kon maminaw rapod ka nga wa gyud kay basa-basag Biblia, maling lara gyud ta. Pero kung kita naminaw nga nagbasag gyud tag Biblia, ang balang espiritu mulig-on gyud sa atoa. Unsa may buot ipasabot anang sinagoga pastor? Kanang sinagoga mura na siya og kanang cultural center bitaw, kanang tigumanan bitaw na ay mga meeting sa pwede siyang gamiton sa mga meeting sa kanang moingon ta nga may labot ang syudad, may labot ang lungsod, pero pwede pud siyang gamiton sa religion nga kanang programa. Pwede siya nga gamiton ba ni anha siya pwede magtapok-tapok ang mga tao. Monay sinagoga. Mato dinhi si Alan Opingo, maayong gabi pastor, salamat sa pulong sa Ginoo sing from Negros Valle Hermoso. God bless you uban sa imong pamilya. Si Arlene Suyanto Trasaris, maayong gabi pastor, askra ko tagbunyagan ko sa Katoliko dito man ko gikan sa ato pa pastor, dili ko madayan sa langit. Hindi ba kuno ko madala sa langit, nagibunyagan naman ko sa Katoliko. Ang bunyag manggod sa Katoliko ug bunyag sa Biblia perting lahi Maunay akong gintan-aw og ako nagtuo nga mauunta nay dapat mo nimong tan-awon. Ang bunyag sa Katoliko ug bunyag sa Biblia lahi ra. Nganuman ang Biblia manggod sa Katoliko duna say gidugang parehasad sa Biblia sa Mormons ba. Ang Biblia sa Mormons duna say gidugang para mapasuod ang doktrina sa Mormons. Napoy mga bag-urong na tao nga simbahan. Kanang God the Mother. Yes, naa sila'y Biblia. Pero doon na sila'y gidugang. Kabantay mo anang mga magsasangyaw nga ang ilaha ko nung Diyos inahan. Nga naa ko no gikan sa China. Pero kanang bayhana gikan di ay na sa Wuhan, sa Korea. Kung imo nang i-search ang gigikanan ana. Daghang mga pagtulunan, mga relihiyon karon sa tibok kalibutan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nga ang ilang Biblia dinugangan. Nganong moingon ko nga dunay kalahian ang bautismo sa Katoliko ug bautismo sa Biblia. Una, ang gipakita nga bautismuhan diha sa Biblia ang tao nga naghinulsol. Maubitaw nang si Jesus sa bata, pawa gyud na siya mabautismohi. Unsa man di ay ito ang nahitabo sa bata pa ni unsa man di ito'y nahitabo sa dihang bata pa si Jesus nga didto sa templo, Pastor Gideon. Ang nahitabo
sa dihang bata pa si Jesus, kadtong gidala sila ni Jose ug ni Maria nga iyang inahan ug iyang ginikanan, sa dihang gidala sa dito sa templo, wala siya dad-a aron bautismohan, kundi gihalad ra siya didto. Kanus ama nagpabautismo si Jesus? Sa dihang mitikang nasa buluhaton. Sa dihang mitikang nasa sa buluhaton. Pag-abot sa balang espiritu, dito giklaro kung kinsa gyud ang bautismohan. Si Pedro nga napuno sa balang espiritu, mingwali siya diha sa libro sa Buhat, Kapitulo 2:38. Kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol. Pangutana, unya, wa may labot ang bautismo sa kaluwasan. Nganong si Pedro miingon man kinahanglan. At ipasabot, ang bautismo kabahin sa kaluwasan. Kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol o magpabautismo. Aron pasayloon ang inyong mga sala. But ipasabot, aron ang requirements di ay, aron pasayloon ang imong mga sala, bautismo. Kay ang pagpabautismo, nagpakita na nga nagtuog yung kas Ginoo. Mao na nga ang nakalahian sa bautismo sa Katoliko matud pa diri sa Biblia. Unsa may kalahian sa bautismo sa Katoliko ug sa born again? Actually, dili na ko gamiton ang born again kay ang bautismo sa born again gibase man sa Biblia. Dili gani pwede bautismohan mga kaigsuonan ang tao nga sige pakasala. Kay ang requirements sa bautismo sa Biblia, naghinulsol na. But ipasabot, mga kaigsuonan, mitalikod sa kasala. Mitalikod sa bisan unsa nga bisyos kalibutan. Matud pa diri, maayong gabi, Pastor, aksra ko, okay. Maudjud na, Pastor, gikan ni Geraldine Dungguan. Matud pa diri, maayong gabi, Pastor, ako na ning nabasa. Si Nars Boyan daghan jud bitaw pamaagi Pastor Gideon ang bautismo kay naay sa ngalan sa Amahan, Anak ug si Espiritu Santo, pero naara uroy na pastor no. Naapog kuno na inaana si Sister Arlene taon sige taon siya og kuan mihatod og message. Rachel Rivera, tao nga nagtuo o nagpabautismo, Pastor. Tinuod, tao nga nagtuo nga nagpabautismo. Si Arlene, daghan kayo siya nga mensahe. Mayong gabi, Pastor, aksra ko nabunyagan ko nun sa Katoliko, dito man siya gikan. So, sato pa, Pastor, dili ko madayan sa langit. Madala siguro, dili siya madala sa langit. Sister Arlene, pag mutuo ka sa Ginoo, tuhi ang Biblia. Ayaw ang karatula. Ang Biblia. Tuuhi ang Biblia. Kung gusto kang madalag langit, sunda ang Biblia. Unsa may kiingon sa Biblia? Kinahanglan kang maghinulsol ug magpabautismo aron ang imong sala pasayloon ug madawat nimo ang gisaad sa Dios nga mao ang balang espiritu. Ug ang balang espiritu patik na nga ikaw tagalangit na. Kanus aman mo abot ang balang espiritu sa dihang bunyagan ka. Mao bitaw na mga igsuon dunay mga tawo nga nabautismuhan sa bautismo lang ni Juan. Unya wala man pud sila walihi nga naa day balang espiritu. Ingon si Pablo, nadawat ba ninyo ang balang espiritu? Ingon po ang mga magtutuo, naa ba di balang espiritu? May kabalo nga naa di balang espiritu. Ingon si Pablo, unsa man daing matanga sa bunyag nga inyohang naagian? Ingon po taon ang mga magtutuo, bunyag ra manggud taon to ni Juan. Mao nang gisaysayan sila ni Pablo mahitungod sa anak sa Dios nga mao si Jesus. Og
gibunyagan sila o gipandong ni Pablo ang iyang kamot og nakabaton og nakadawat sa bala ang espiritu. Kay saad mangguna sa Ginoo og pamaagi gyud na ni Kristo og dili na pamaagi sa tao. Maunang kung mubasa ra gyud kag Biblia, dili ra gyud ka mga igsuon magduha-duha. Tagalangit lagi ka kana kung sa imong pagbasa og pagtuo sa Ginoo na align ang pamaagi sa Biblia. Salvation Costramayol di Gala, apil kaayo pastor kay mao gani mismo si Jesus nga nagpabautismo para mahimong sumbanan nato. Tinuod gyud. Kanang yung gilitok ni Jesus, di man ha? Si Juan, miingon si Juan, dili ko angay mubunyag nimo. Ako ang angay nimong bunyagan. Unsay giingon ni Jesus? Juan, sagdi lang gudwan. Kay pinaagi ni iniwan ba? Makatuman tas tanang sugo sa amahan. But ipasabot, ang Yahweh di ay aron matuman nato ang tanan ha? Tanan, dili 50 lang, dili 50%. 100% makatuman tas tanang sugo sa Ginoo. Kana kung nagpabautismo ta. Time pa ha. Daghamang nagpabautismo, wala lagi makatuman. Ang kulang mauni. Diha sa Mateo 28:19-20, diha sa 20, unsay giingon ni Jesus? Og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Mao de ay naapoy nagpabautismo, mga kaigsuonan, wala gyud pod mabago. Kay ngano man, dili lagi diha ang kabaguhan. Process na siya. Ngano man, dili diha dayon makot-unan ang tanang nahisulat sa balaang kasulatan. Maubitaw nang ang taong nabautismohan kinahanglan mo simbag yun. Kay diha sa pagsimba, diha tudluan sa mga pulong nga maoy angay makatunan. Kay sa panahon nga makatunan nato ang pulong sa balaang kasulatan, igsuon ko sa Ginoo ang gipamulong ni Jesus, ikaw mismo ang mahinluan. Unsay giingon sa Juan 15:3? Nahinlo na kamo pinaagi sa akong mga pulong. Si Pedro mingon, unang Pedro 1:22, nahinluan na kamo pinaagi sa pagsunod sa kamatuoran. But ipasabot ang mga pulong ni Jesus atong ikinabuhi. Sa panahon nga atong ikinabuhi, mahinlo ta. Pero dili mangguna diha dayon nga murabag magic nga okay na bag-o dayon siya. No. Maghisgod gani og kabag-uhan, it is a process. Kung mag-ingon ganing process mga kaigsuonan, hinay-hinay na siya. Dili na siya murag magic nga nausab dayon. Kabantay mo, daghang mga Kristohanon, libakiro. Pero dili na sila magpabiling libakiro. Kay ngano man, process lagi ang kabaguhan. Process. Unsa di ay ang wanis, pastor? Okay, ako naning na hisgutan ka ganina. Mother of God na ay Bible din, kuhaan punan. Maog yun. Kuhaan punan. Si Mark Joseph Monticelio na aman sa buhat 2:38, pastor, na maura na ang bautismo. Mapasaylo, maluwas ka gamit ang mga wanis. Pastor, paano na lang ang nabautismuhan ka sa amahan, sa anak, sa espiritu di ay na, pastor, importante. Sa ako nang kikaingon kaganina, ang sa ngalan sa amahan o sa anak o sa espiritu santo, parihura na sa ngalan ni Hesukristo o parihura gyud na sa ngalan ni Jesus. Importante nga unsa man ang bautismo nga gigamit nga nabautismuhan ka, karon nga nahuman ang kagbautismo, nagpatudlo ka og nagkinabuhi ka sumala sa gisulat sa Biblia. Kay mag-unsa man nagkapila pud taon ta bautismo, wa gyud ta magkinabuhis Biblia. Nangilad rata. Dili ta pwede mga kaigsuonan makasulod og langit nga ang atong kaugalingon giunay ra natog ila. Asay giingon mga kaigsuonan, kung magpabautismo ta or nabautismohan na ka, magpatudlo kas Biblia, unya ikinabuhi.
Kay mag-unsa man po nang magpatudlo ka, imura po nang ipanabi. Wa sa di mo ikinabuhi. Ikaw relakansi. Wala mga kaigsuonan, importante yun ang pagkinabuhi. Maubitaw na niingon si Jesus sa Lucas Kapitulo 28. Lucas 11:28. Bulahan sila nga namati og nagtuman. Ang pinaka-importante yun diha mga kaigsuonan, ang pagtuo nga naay pagtuman. Dili ang pagtuo nga kusog kay mo balibad. Si Gingging Simpron, naminaw sa deres atong programa. Matud pa diri, good evening Pastor, kumusta? Salamat kay nakaapas ko. Bahala nalit na reply na lang ko, Pastor. Oh, okay ra gyud kaayo. Si Idralin Sunggay, tala, maayong gabi, Pastor diha. Si Nars Boyan, ang bunyag sa Katoliko kay wala pa may pagtuo ang bata og igo rang pisik-pisikan, murarag alinadlaw. Actually na ay mga bunyag sa Katoliko nga dili pisik-pisikan, ituslob gyud. Na. Pero importante man gud mga kaigsuonan, ang paggamit gyud sa bautismo is biblical. Mao gyud nay pinaka-importante. Si Brian Baguio na lahi na noon ang bunyag sa Katoliko, Pastor, nga nasimbahan sa Katoliko man ang nag-comply sa Bible. Pastor, unsay na lahi na noon na pastor na kamo mga lain na tinuuhan. Igo ramo nag-revise sa Bible sa Katoliko, Pastor. Actually, ang Bible diha na wa pay Katoliko. Ang Katoliko mga kaigsuonan ha, ang tao manggod kusog kay mangangkon. Kusog ra kay mangangkon ang tao. Actually, wala pa gani ang Katoliko, ang Bible diha na. Kisa may gasulat sa Ten Commandments. Kisa may gasulat sa Genesis hangtod sa Malakyas. Naana ang Bible, dili Katoliko ang naghibo. Muna nga ang tao kusog lang kay mangangkon. For example, ang kunon nga mauray gitukod nga simbahan ni Jesus. Kami ray sakto, kami ray tinukod. Unya, ang mga binuhatan ug ang mga doktrina, lahi man sa gipakita sa balang kasulatan. Salamat kay Brian Baguio no sa imuha nga pagtumbaya. Labos sa tanan nakasabot gyud ko ang tao. Si Pabstil Manuel, amen gyud, Pastor. Si Flor de Lisa Intaum, Pastor, tama ba ang bautismo na ang bata pa 9 to 10? Actually kanang ang pinaka kuang gyud haom nga edad no, kanang mag 12 anyos. Kanang kabalo na siyang mubarog bitaw. Mag 12 anyos. Amin jud, Pastor, gikan ni Ridan Mabel. Vilma Alipaw, Abi Pastor, God bless. Marmar Rosas, maayong gabi. Geraldine Dungguan, maamin wa magjod. Bibian, maayong gabi. Si Brian Bagyo, tama na Brad, kay ang bata na sala panulundon. Salmo 51:5 Brad, mauna ang original sin. Salamat, Pastor. Amo lagi. Ang bata di pa manggitaon po na kana respect lang ko ha sa mga kuang gyud sa lain-lain nga mga karatula, especially sa atong mga mahal nga mga igsuon nga mga Katoliko. Labi na ni Brother Baguio no. Kana siya nga ang bata bunyagan as a respect gyud ba? Kana sa inyuha sakto. Sa inyuha. Pero sa gipakita ni Jesus, kay kami gyud nga mga Kristohanon nga gianggaag mga sulpot, gianggaan mga kaigsuonan nga mga unsa na mga matud pas uban pastorito you know? Matud pas uban nga maingon nga mga sulpot ra gyud mo. Dili ka mo tagias Biblia, nindutan no? Mura ba og kanang nakapanag-iya.
Mura ba og na si Jesus na ang Ginoo nagtan-aw? Murag magkaingon taon no sa akong mga anak, naglalis man to kisay tinuod. Naglalis lang ba? Pero ang tinuod mga kaigsunan sa wala pa gani ang Katoliko, ang Bible na tao na. Na tao na. Mao bitaw na nga dunay gibasa si Jesus. Unsa may gibasa ni Jesus? Di ba ito basahon sa Biblia? Basahon to sa Biblia. Katong gibasa sa usa ka yunoko nga nagsimba sa Dios dito sa Jerusalem unya ni uli sa paingon sa Gaza nga gibautismohan sa ni Filipe. Di ba basahon to nga maong Biblia? Unya as I speak no sa atong igsuon nga si Brian Baguio nga nahagi ko no'y original sin ang bata mo nang kinahanglan bautismohan. Okay. Sa inyo na siya. Pero sa gipakita ni Jesus, si Jesus, sa amua, ingon nga mga sumusunod ni Jesus, ingon nga mga tinunan ni Jesus. Ingon nga mga tinunan ni Jesus. Nagsunod mi ni Jesus. Si Jesus, wala gyud siya mabautismuhi sa bata pa siya. Kay ang bautismo, dili na sa sugo sa balaod ni Moses. Dili na sa under the law. Kundi na taong nahimugso na siya sa panahon ni Jesucristo. Pastor, kaduha jud ko na bautismohan. Kay sa bata pa ko, gibautismohan ko, pero wala ko nabag-o. Unya na backslide man ko. Apan sa dihang nabati na ko nga dunay kulang sa akong kinabuhi, nagdesisyon ko nga gusto na ko nga maghugas sa sala. Mao nga ako jud gibuhat, salamat sa Ginoo, nabiyaan jud nako ang tanang bisyo. Salamat sa Ginoo og pasakop sa ko nagpasakop na kog pastor. Wow, no? Salamat, congratulations nimo Noli Praxanico. Congratulations. Importante ra gyud mga kaigsonan sa ako agyo nga ikadasig natong tanan ha. Importante ra gyud na bag-o ta. Maura gyud akong mga pagdasig. Importante gyud na bag-o ka. Kay ngano? Ditos bag-ong langit o bag-ong yuta, wa gyud hugaw makasulod dito. Pag imong unsa kanindot ang imong relihiyon, unsa man na kapulido ang imong relihiyon, ang imo ganing hunahuna, ang imuhang kinaiya, ang imong batasan, binuhatan, hugaw gani na ang Biblia nagtug-an, di gyud na makasud sa bag-ong gingharian. Pero kung ang atong nauna, atong kasing-kasing, ang atong binuhatan, atubangan sa Ginoo balaan, dili gyud kasirad-an. Tinuod na, di kasirad-an. Si Jennifer Manos, maayong gabi, Pastor, maayong gabi, Isad. Maudjod mao bitawng tudluan para makakaton gikan ni Alvin. Tinuod yun. Si Brian Baguio wala di ay ka makabasa na sis nga hingpit ilang pagpadayag pagtuo Mateo 21. Okay. Laot tay tahigala proseso ang kabaguhan dili diha-diha dayon. Tinuod yun. Proseso na oy. No, proseso na. Si Nars Buyan, Pastor, ngutanan lang ko ang tao nagpabautismo nga murag wala ra bitaw kanang sundog-sundog ra, bitaw laktod pagkasulti wala ra suna-huna pero nagpabautismo unsa man na, Pastor, okay ra kaha to, nakadawat ba kaha tos Holy Spirit? Actually ang Holy Spirit dili na diha-diha dayon madawat, dili na diha-diha dayon mo abot ang Holy Spirit. Mga igsuon ang ipakita diha sa Biblia. Dili sad ta ka ingon nga okay, di pod ta ka ingon nga dili. Kay ang tinuod nga makasusi ra gyud sa unahuna og sa tao ang Dios ra. Wa gyud tay wa tatagai sa Ginoog authority kana bitaw kagahom sa pagsusi sa unahuna og sa kasing-kasing sa tao. Mo bitaw di ta pwede mo hukom. Di gyud ta pwede mo hukom. Pero diha sa imong Pinoy-anan pwede kang makahukom. Maunay giingon ni Pablo, sa kaugalingon na kong sakop, pwede kong kahukom.
pero wa ko'y katungod nga mohukom sa tagagawas. Kay ang bugtong nga dunay authority, angayan nga makahukom ang Dios ra. Ako, ikaw, tigata ka, hukom. Pero sa imong kaugalingong sakop, makahukom ka. Muna gipakita sa Biblia. Naaman day taga CFD diri up uban nato, welcome Rad. Oh, di ba? Welcome Rad na si kuan si Brian si Brian to, no? Si Brian Bagyo. CFD di ay ni si Brian Bagyo MCJ Tars. Salamat kayo. Si Brian Bagyo asa di ay importante ba? Sugot man sa Ginoo sa Mateo 21:16 mao na sugo sa Ginoo kay kanang uban kinaugalon wala jud na magtugot. Kay ako sa nang tan-aw ng 21:16. Nindot nino kay natay bisita nga gikan si FD. Welcome Rad. Welcome ang Dios magpanalangin. Salamat kaayo sa imong pagbisita ug pagtumbaya sa ato nga programa. 21:16 ang 21 kapitulo 21 bersikulo 16 miadto si Jesus sa templo. Aron ato ang nya 16. Okay. Si Jesus ni miadto sa templo. Ako ning sugdon pagbasa diri sa 12. Unya si Jesus misulod sa templo o gipapahawa niya ang tanang mga namalit og baligya didto sa og gipangtuwad niya ang mga lamisa sa mga tigpangkambyo og mga kwarta, ang mga lingkuranan sa mga nagbaligyag sa lampati. Siya miingon kanila, nasulat sa kasulatan nga ang Dios miingon, ang akong balay paganganlag balay alampuanan apan gihimo ninyo kining taguanan sa mga tulisan. Tanaw maragod sa panahon si Jesus naanay bala ang kasulatan. Unya giangkon man na sa atong igsuon nga sila kunoy naggama sa Biblia. Okay ra gyud na. Wa gyud nay problema kay gawas nun tang mangangkon. Pero kami nga mga nagsunod ni Jesus, mga tinunan ni Jesus, okay ra sad nang ingnong sulpot. Importante dito ra magyud na sa Ginoo, no? Ang final nga hukom. Importante ra gyud na, mao ra gyud nay ako ang ikadasik. Ang mga buta nga mga bakol miduol kaniya dito sa templo o giayon niya sila. Nangasuko ang kadaguan sa mga pari. Og ang mga magtutudlo sa balaod sa pagkakita nila sa katingalahan nga mga butang nga iyang gibuhat, nangasuko usab sila sa mga bata nga dito sulod sa templo nga naninggit dalaygon ang kaliwat ni David. 16, busa miingon sila kang Hesus, nakadungog ka ba nga sa ilang gisulti? Si Jesus mitubag, oo, nakadungog ako. Wala ba di ay kamo makabasa ni ining bahinan sa kasulatan nga nag-ingon ang mga bata o ang mga masusog giban sa imo sa paghalad o hingpit sa pagdaig kanimo. Unya mibiya si Jesus kanila og migula sa syudad paingon sa Bitanya og didto siya mipahulay sa pagkakapi. Naunsa may komentaryo Brother Brian no sa imuhang paghatod diri sa Mateo 21:16. Ang mga bata, kung imong tan-awon sa mga uban nga mga bersikulo, iyan na as Ginoo. Kaya nga naman, sa mahitungod sa sala, inosente sila. Kaya nga naman, ang tanang sala, gipasaylo na ni Jesus, giugasan na ang tibok kalibutan. Lamang, mga kaigsuonan, alang sa mga tao, nga nasayod ka na bitang na naablihan ang ilang hunauna nga nakabalo ka sa sala o dili sala, dapat kang maginusol. Si Argel Bugsat, maayong gabi Pastor, salamat sa pagpasabot sa pulong sa Ginoo. Kusog mangangkon unya parting taasag garbo. Murag bugat-bugat sa ning imuhang pinulungan lahutay tahigala. Brother Brian, sabta lang pud tawo ni sila hutay tahigala. Sabta lang pud taon siya kay mura man pug nakaigo. Mura pug nakaigo ba. Si Geraldine Dungguan, amin mao jud pastor. Manson Rogelin Disikan, maayong gabi
Si Sasi kundi sakto jud na pastor sukwahe sa Biblia ang binuhatan sa mga tao wala magbasa. Si Raldin dong duguan maudyo na pastor haha magkatawa man punta. Marites thinking, lo pastor. Ako pod moingon, hi. Alvin Torion, nabautismuhan ang tao sa dihang nakasabot siya sa kamaturan gikan sa balaang kasulatan. Tinaw gyud. Amo bitaw ko pastor. Amo bitaw ko pastor. Sani, amo bitaw ko karon pastor, mibidya ko sa Katoliko. Kay naay igamit ni Lord na mopalayo ako sa Katoliko. Bag-o pa lang ko sa simbahan sa laing church. Salamat sa Ginoo kay idya ako tawag na bag-o. Wow, congratulations sister no, Sister Arlene. Salamat kaayo. Gikan ni MC Guitars, cover lang sa Biblia inyo ha Brad. Brother Brian ingon si MC Guitars kuan kanang cover ad ikono sa Biblia mo ina inyo ha. Si Nars Buyan, si Brian Baguio bro, dili relihiyon ang ato ang hisgutan bahin. Sa bautismo ato ang sundon ang gibuhat ni Kristo. Sakto gyud. Ana gyud magtinambagay ra gyud ta. Walay relihiyon nga makapasigarbo. Walay relihiyon nga magpasigarbo nga sila'y sakto. Nga relihiyon pastor. Kay ang Ginoo wala nagpili dili pud relihiyon nga makaluwas ang gilantaw sa Ginoo. Kanang kinasingkasi nga pagtuo uban sa buhat mga igsuon. Salamat pastor sa imong mensahe kay ang Ginoo wa jud makahukom nato pastor. Gikan ni Marma Rosa. Salamat kayo Marma Rosa sa imong pagtumbaya. Gikan ni Milogene R. Espiritu. Si Brian Magio mangita ka ebidensya pastor. Maumang yun ng atoong igsuon gyud nga kung si Brian Bagyo si Ibdi ebidensya man dayon ng ilaha ebidensya. Kay ako saning i-charge sa kay murag na lubat. Atong oras diri sa programa ng Pulong Mo Kinabuhi ko alas 9:46. Matan pa ebidensya. Pero ang atong Ginoo kung maghisgot kanig ebidensya, ipakita nas buhat. Ang tinuod nga ebidensya mga kigson, makita nas buhat, dili nas papel, kaysa papel pertindagan ng i-edit diha ay. Daghan kay edit even sa Google, pertindagan ng edit. Tungod sa siging edit, nagkabula-bulintong mga kigson, nagkasumpaki na noon. Ang tinuod nga dili magkasumpaki, ang tinuod mga igsuon kanang buhat nga naalain sa balaang kasulatan sama ni Jesus. O sa giingon ni Jesus, ang tinuod nga nagtuo, nagbuhat sa ako mga buhat. O sa may buhat ni Jesus, nang hantak. O sa may buhat ni Jesus. Muna nga kung nagbasa kag Biblia, dapat nagsunod ka ni Jesus. Ana lang. Ang pinaka-ebidensya, buhat. Buhat nga sama ni Jesus. Ana lang ako ikastorya, Brother Brian. Si Nars Boyan, religion ray kusog, giangkon wala ray relihiyon makaluwas. Basaha ang Salmo. Salmo 51:5. Ako agyon na nga tagaag pagtagad ha, Brother Brian, kay bisita ka namo diri sa atong programa. Ang bisita kinahanglan gyud na nga tagaan og pagtagad. Salmo 51. Salmo 51. Versikulo 5. 51 ako ning tagaag pagtagad. Pagampo alang sa kapasayloan. Pagampo alang sa kapasayloan mo nay konteksto or gitawag uluhan. O Dios, kaloy iintawon ako tungod sa gugma mo nga walay paglubad. Papasa ang akong mga sala tungod sa dako mong kaluoy. Hugasi ako sa tanan kong pagkadautan o hinluy ako sa akong sala. Giila ko nga ang akong kalapasan o gibati ko kanunay ang akong mga sala. Nakasala ako kanimo lamang og nakabuhat og butang nga giisip mong dautan. Busa husto ka sa imong paghukom og pagsilot kanako, gipakita mo ang imong pagkamatarong. Dautan ako sukad ako mahimugso og makasasala sukad ako ipanangkon. Pero hindi dutaan na, oy, sakto man na.
Sakto gyud na siya. Wa gyud sayop ana Brother Brian. Kanang giangko ni David. Kano sa ama siya nagkaamgo? Sa dihang gidisiplina sa Dios. Muna nga dili sadta, dili po nato batasanon nga isa ta makaamgo disiplinahon tas Ginoo. Ingon din si Michelle Tuco, amen pastor, tama jud na. Ang UPC ang buhat 2:38 ang kanunay gisunod sa pagbautismo ug uban pa nga bersikulo. Okay. Si Millie Jean Espiritu, salamat sa Panginoong Dios sa kabutihan. Okay. Matod pa din ni Matthias Sato, amin jud pastor, makita jud sa buhat. Okay. Mauday nga bautismohan ang bata kay sukad kuno sa gipanamkon nakasala lagi. Pag abot ni Jesus mga kaigsunan ang tanang sala sa tibok kalibutan gipasaylo man. Mao na nga sa panabot ra gyud sa tao. Actually sa panabot ra man gyud sa tao wala magkatakdo. Dili gyud pwede mga kaigsunan nga tungod sa ihang panabot kanang mupukan na sa laing pong panabot. Pareho ra man tang mo atubang sa Ginoo. Ako ang ik-advise pareho ra man gyud tang mo atubang. Sigurohon ra gyud nato nga makasulod ta sa gingarian. Kay basi og dili ta kasulod sa gingarian tungod lang sa sigig pangangkon. Sige og kana bitawng sige og ingon nga kamo sayop, ako sakto kamo sayop. Ang importante ana mga kaigsuonan. Una, ang atong pinulungan, ang atong binuhatan, sa dayag ug kanang kita lang, kanang labi nagtago ba sa tago. Importante mga kaigsuonan na align sa balaang kasulatan. Unsay giingon sa balaang kasulatan, pagbalaan, nan pagbalaan. Pag kinabuhing matarong, nan pag kinabuhing matarong. Dagan pa kayong mga bersikulo or mga mensahe dinhi ni Sheila Milikin. For me, pastor, dili ko magmater sa relihiyon. Ang ako kung asa ko makabaton sa grasya sa espiritu dito ko. Mag-unsa man ang kanaanang naa ka sa tinuod nga relihiyon kung ang imong binuhatan wala na uyon sa Biblia. Isasad ko ka Katoliko sa una. Bitano. Mo gyud ay pinaka-importante nga nabag-o ta, nausab ta. Kung unsa ang imong relihiyon, Katoliko man ka, CFD man ka, importante na bag-o ka, nausab ka. Kana bitong nabag-og nausab ka, kana bitong atong binuhatan og atong tinuuhan na alayon sa Biblia. Bisag Katoliko ka, CFD ka, importante ang imong binuhatag pinulungan ug ang imong panghuna na alay nas pala ang kasulatan. Pero kung unsa ang imong karatula, imong gigamit na pagguba sa laing karatula, di na mao. Dili na siya mao. Kay kitang tanan, naningkamot man sa pagsunod sa balaang kasulatan. Ang ako ra gyung ika-advise no kay sa uban manggod nga mga live, grabe ka hugaw, daot dito, daot dire, bugal-bugal dito, bugal-bugal dire. O niya hakit dito, hakit dire, di naman na mao. Dili na mao. Niya moingon dayon nga, si Pablo gani, si David. Sa may makuha ng David, bugal-bugal raman na. Kana bitang pakigdebate, ang gipatubo anak garbura. Kabalo ba mo? Ang gipatubo sa pakigdebate, garbura ang mitubo, dili ang gugma. Kung asa kong kagibutang Brother Brian, padayon, importante akong ika-advise nimo, i-align ang imong kasing-kasing o ang imong nahuna sa Biblia. Kanang si Jesus ang nasindro ba, dili ang kartula. Maura na ako ika-advise o mag-ampo ko para nimo. Ako nagtuo nga, tao kang makasabot sa akong gipasabot. O akong gipasalamatan ang Dios ana. Ilahasab na brother kinaiya na nila.
gikan ni Lahutay Tahigala. Si Gigi Miss, amin, salamat pulong sa Dios. Salamat Pastor, klaro kaayo nga pagpasabot. Salamat sa Ginoo. Lahutay Tahigala, amin, tinuod yun na Pastor. Kay nakiguban magyod si Brother Bagyo. Unya nagkukuha taon pod siya mga bersikulo kay ilaha lagi kuno ang Biblia. Gawas nun ra gyud ka Brother Bagyo sa imuhang mga kana bitang gusto. Importante ra gyud akong i-advise nimo, asa man ka gibutang karon ug asa man ka si CFD ba ka, Katoliko ba ka. Importante nga sa imong pagka CFD ug sa imong pagkakatoliko naalain ang imong kinaiya sa kinaiya ni Kristo Hesus. Ang imong kinaiya nga pagkaamahan, kinahanglan nindot ang imong pagkaamahan. Ang imong pagkabana, nindot ang imong pagkabana. Dili kay maayo ra kaita sa Biblia, unya wala di atay angay ibin gani sa pamilya. Naamang goy mga inana. Ako nagampo nimo brother, ako nagampo sa Ginoo alang nimo Brother Bagyo nga. Kana bitaw ang imuhang kasing-kasing, ang imong nauna, walay lay mapataas si Jesus. Dili ng relihiyon. Kay kung maghisgot tag relihiyon, sawa pagani si Jesus na anay relihiyon. Ya kisa may una, si Jesus o ang Katoliko. Sawa pagani si Jesus. Sawa pa mataw si Jesus ba? Kay naman si Jesus yun. Sawa pa mataw si Jesus. Sawa pa magpakatao. Tama. Okay, mao na istorya. Sawa pa magpakatao si Jesus. Naana ng relihiyon. Naana ng Bible. Muna nga, pero gawas nun ang tao nga moangkon nga kami tag-iyag relihiyon, kami ang gitukod ni Jesus. Gawas nun ang ginatanan. Ano man, nabi tay kagawasan. Pero aritas Biblia murag lain ra sad kaay nga mga angkon ta ay. Kung naatay konsensya murag lain na gyud kay na. Kana okay ra gyud kaayo, Brother Bagyo. I'm proud Catholic pastor. Oh, okay kayo. Ako okay ko na. Pero ay lang ang kuna taon sad nga kamoy tagias Biblia. Ayo ra ang kuna nga kamoy gitukod ni Jesus. Balik-balik Brad Bagyo dinhi sa ato ang tulumanon Brad aron makasabot ka pag-ayo. Bitaw, salamat kaayo. Si Randy Ansas Bailon, good evening Pastor, always ko naminaw from Magsaysay, Davao del Sur. Tama jud ka Pastor. Si Melogene R. Espiritu, bulay-bulayin po natin ang Bible ng salita ng Panginoon. Diyos, salamat sa iyo. Okay. Ako ang patokaron ang awit mga kaigsuonan, anak balik na. Anak balik na. Salamat kayo Brother Bagyo ha sa imuhang pagbisita sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Anytime pwede ra gyud ka nga kuan ka nang makashare diri sa ato ang programa. Anak balik na. O niya palihog ko sa pag-share no sa ato ang live ang pulong mo kinabuhi ko sa inyohang mga kaigila, higala para masayod sila sa mga pulong sa Ginoo. Nga ang bautismo mga kaigsuonan kung imong lantaon apil gyud as kaluwasan. Di gyud na pwede nga way labot. Apil gyud as kaluwasan. Antonio Matugas Minaw Bro Bagyosong. Anak balik na. Ning mga bukton ko ayaw na pagduhan-duhan. Nagpakamatay ako tungod og alang kanimo. Kulang pa bang gibuhat ko? Kay dili ko buo na malaglag ka.
Matod pa ni Brian Bagyo, salamat pod pastor. Wow, no? Salamat kaayo bitaw. Brother Brian Bagyo, salamat kayo sa imong pagtumbaya. Safre Candelario, matod pa. Faith without doing was dead. Gikan sa Santiago 2:18-23. Everyone, all viewers, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Gikan ni Rachel Rivera, atangi permi ang live ni Pastor Sir Brian. Junior de la Rosa Istante, amen, kanindot sa awit magalangit. Akong katahon ang lahutay o ang awit gugmang maunongon. Kulang pa ba ang akong human? Ipakita ko dito sa krus. Anak, balik na ning mga bukton ko. Ayaw na pagduha-duha. Nagpakamatay ako, tumunugan ang kanimo. Kulang pa ba ang gibuhat mo? Kay di kubo kamalaglag ka. Busa anak, balik na. Nagulat lang ako nga mahinoklog ka. Ay andam akong nawakot. Gikan ni Nurse Buyan ba nindota pastor, nindota man ka pastor. Gideon, salamat sa Ginoo kay mabugnaon ka nga mo abi-abi. Paubasanon kaayo ka nga mo pasabot. Salamat kaayo ang Dios ra gyud maoy na muhat sa atong programa kay kinsa magud taon punta dining kanang sa kalibutan nga pareho ra man tag mo atubang, di ba no? Una nga pasalamatan ato ang Dios. Si Gingging Simpron, amin, ako dili na ko mobalik sa akong pagkakatoliko. Kay wala jud ko na bag-o ug wala ko'y naibaw-an. Salamat pastor sa pagtudlo nimo pinaagi sa imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. God bless sa tanang viewers. Salamat kayo. Si Margie Obinia, wa gani gubot. Tinuod yun. Adi ra gud ta magubot-gubot. Kay wa man pugod tay maani anang gubot-gubot o niya kanang lalis-lalis, dulibate, wag yun. Garburay na tubo, dili ang gugma. Okay, ako ngawiton mga kaigsuonan, lahutay o niya gugmang maunongon og kantong mong biyahe ni Sister Maricel uban sa ako ang pamilya sa akong asawa. Makamingaw to nga biyahe. Ako tong kantahon ang goodness of God dahil mag-ambot Awit makalangit, lahutay og sunod gugmang maunongon og maayo ka og magadto tas mga pagampo sa dili pa ko manamilit. Gugmang maunongon og una lahutay. ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong
ngit man ang mga adlaw mo. Ayaw kalimot sa Ginoo, tanang kabugat mo tabangan ka. Ayaw ragyot pagbiya kaniya, dili ba may kinutuban man ang tanan. Kalisdan ng kasakitan, doon na may utlanan. O sa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hukay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinud-an lang samtang may oras pa, kay andang ang Diyos kun muli pa. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan. Kalisdan ng kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day kasiya. Dili kakabsan sa tanang buta, kung si Jesus karon imong alagaran. Dili ba may kinutuban man ang tanan. Kalisdan ng kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Sukat pa kani adto, iubanan mo ako. Sukat pa kani adto, iatiman mo ako. Bisan pa sa kadalaman, bisan pa sa kalistanan, giluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus,
pagtuko. Angay kang laygon sa tanang panahon, kay ang ugma mo kanunay gyud mauno. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkapaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Gugma ugaloy mo'y way kinutuban, ikutan mo tibuok kinabuhi ko. Igikan sa akong pagbago, tot sa pagpahulay, awiton ko pagkamaayo mo. Ngunay ka matingon-an, ngunay ka ayo ka nako. Kung ako may gininawa, awiton ko pagkamaayo mo. Ang tingog mo nagagisa tungin, nagauba masuot kaysa sa tanan. Ka ikaw ang amahan, kung imong kinanggan nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Nunay ka matinuan, nunay ka maayo ka nako. Kung ako may ginhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo nunay nagsunod nako. Ang pagkamaayo mo nunay nagsunod nako. Ug ihalad mo kinabuhi ko tanan na ako. Ang pagkamaayo mo nunay nagsunod nako. Nunay ka matinudan, nunay ka maayo ka nako. Kung ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Amahan mo nga Dios ang magkagagahong, salamat Ginoo sa imong pag-uban kanamo. Salamat o Dios sa imong pagpanulti, sa imong pagpanudlo kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga magadasi kanunay sa among kinabuhi. Padayon mo kaming giyahan sa imong mga pulong, ug padayon mo kaming tabangan sa pagkinabuhi niini. Aron kami angayan ang takos sa mga panalangin imong giandam alang sa katagusay. Bless Ginoo ako mga kaigsunan nga nanarbaho, ug i-bless Ginoo ako mga kaigsunan nga mamahulay nining taknas kagabion. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo uban ni kaming tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. Dalaygon ng Dios kapaday ng panalangin kanato mga kaigsuonan kini niyo igsuon Pastor Gideon manamilit na sa atong programa uban sa pagingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Good night. O gugma sa gihapon ugma sa gabi mga kaigsuon maka-live da kay ugma sa buntag wala koy live kay na ako'y biyahe.
pagdaing nag-aawit kanimo Amahan Jesus. Magahalay mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,